Mga igsuon, piyesta karon ni Saint Maximilian Kolbe, usa ka pari ug martir. Ipreso si Father Maximilian kay mitabang siya sa mga Hudiyo nga gipanakop ug gipamatay sa mga Germans nga nisulong sa Poland. Kahinumdumo atong 1940s, 6 milyon ka mga Hudiyo ang intahon gipamatay. Usa ka adlaw ni Ana, naay mga preso ang nakaigyas. Sa kasuko sa mga gwardya, namili silag napulo ka buok nga maoy silutan aron makita sa uban nga mahadlok na silang moikyas. Pero kabalo mo unsay punishment, dili pakanon ug paimnon sulod sa pila ka adlaw. Wala maapil ang pare, pero naay naapil si Franciszek. Mihangyo, "Sir, ayaw intahon ko ninyog apila, sir, maluoy mo na ako kay na ako'y pamilya nga nagpaabot, sir, akong asawag mga anak." Pagkadungog sa pare, mihangyo siya sa komander, "Sir, maluoy mo, buhiin taon siya kay naa siya pamilya. Ako'y puli niya, sir, kay ako pare, wala ako'y pamilya." Siya gipuli, ug dito siya nagantos. Pero sulod sa preso, sige siya misa, ug gidasig niya iyang mga kauban nga human niining tanan nga pag-antos na ay langit nagpaabot nato, dasig. Eventually, namatay ang uban, si Father Max buhi, ug aron mamatay, lethal injection. Mga igsoon, diha ta mamalandong karon. Mauni ang akong pangutana nga atong pamalandungan. Kamo diha, kita, nakasinati ba mo ug usa ka pagsakripisyo nimo parihag yun sa pagsakripisyo ni Father Maximilian? Kanang pagsakripisyo nga sa imong paghatag, nasakitan ka, nagantos ka. Kana nga klase mga igsoon ang gusto sa Dios nga atong buhaton. Because honestly, sultian ta mo, kung ikaw mihatag pero wala ka nasakitan, wala ka nagantos sa imong paghatag, dili pa na nato matawag nga sakripisyo. Kung sige ingon ni Mother Teresa, give until it hurts you. Again, akong balikon. Kung ikaw mihatag, pero wala ka nasakitan, wala ka nagantos diya sa imong pagsakripisyo, paghatag sa imong kaugalingon, then dili pa na nato matawag nga tinuod nga sacrifice. God bless.